Ari ko na putok ma. Kuha naman di mga. Awanin. Oh, Mickey. Swerte mata. Look, mayat man nga Mickey hato yun niya. Sanjok. Nyek. Kaya ating. Suga ko oy. Wala kayo, Andres ba? Sa balin sa tama na ata 5 fingers nga bagbagayuhan eh. Boy, kita man ang mga boy. Tatama ka. Tama na. Namit pangraman natin. Allah. So, titikin tayo. Amen. Palupok. Boy, tubig. Tubig, tubig. Nagbayag matan ko niya. Huh? Katumto ka na. Ikaw mo di patulan ni patakam na pudot. Adi pa to di bangir. Yan. Sabanag, sa Manila na sayang. Boy, asin. Kapil mo na. Mamain. Kasaman. Nukad. Natuloy kinabati ka asin natin. Wala. Masay. Pagburo ko dala pas natin, mabalintong. Wala magic itan. Magic. Magic. Ayan, balik natin. Tabang. Magic. Kaysa bang rota ka to eh. Mabali na ata. Organic. Ate Nick, Mary Jane, 5 fingers. Sob-sob mo katuyin. Ay, masata. Matsala ito eh. Matsala. Sala. Oh, tikman mo. Sarap to. Siya mo na. Gamdan boy. Matsala. Walang boy na. Uy, piksa tama natin. Daming sahog ah. Oh, Yan yung pampasarap. Nakituin boy, nagkalutos na. Uy, magulaw ako. Sa bali tama natin ko, 5 fingers. Masa mauluraw, tasok na. Sakit mata. Ano na yun? Hindi mas lulot ng sa gajay ako. Hindi nga talulot ng gajay. Hindi mas nga tama. Sakto mapisina ko na. Hindi mas siguro ayay. Nandres paglutaw, sigurada ko. Ano na yun, kumitasok na. Talaga mapisina ko. Pwede mo buhunan. Bo, kasi tagburo ka na eh. Maluto ato yan. Nalutong pera gulay na na eh. Gama naman. Hoy, Dimse, pasilip-silip ka ba dyan? Malapit na maluto oh. Halika na dito. Ano na yung mas malang? Gaspang ah. Nakulbat pa. Gaspang. Oh, sarap. Yeah, punta na ako dyan. Sangtog sato. Mabisina ko. Ha? Atan eh, masata. Ata, madali lang. Pangal. Alam yan. Na yun. Diyos na lulutin yun. Para man, mabisina kong ko. Ngay, ang garantiyan ko. Sige.
Guri ka lang man. Napigsta. Taping sa ta. Pampalasa ata, di mama. Matsala. Matsala titawag ta. Matsala. Hindi mas. Hindi naman nakartot. Ato ni. Suabe. 5 fingers. Di ba ako atoy? Vitamins. 5 fingers ato niya. Kapag Nyata mo may samoy. atoy mat. Atoy. 1 finger. Atoy 5. Atoy 1 finger. Ayan. Nagswerte kan. Si Kape makauna. Si kami kaya nato yung luto. Di kami panaraman. Pang salad sama tayo. Naman naman at inuto mi mate. Samji ata boy, samji. Kuwata. Kasi teknik natin. Kwa. Nagkapagad. Kasta tika natin eh. Kasta letos. Es lagi samgyup. Saka mga hotdog. Uy, ka lang ha. Naggirsang. Pati pa yung naluto ng isang kalamin kami nato eh. Ah, dabudo na. Dabudo na talaga. At lang nila. Sige gano'n. Pati natin eh. Pili ka pa yung mga hotdog mo na. Ato yung imas. Namimas ato eh. Dali raman na. Hanga. Ato yung pampapato. Pambabig sa tinakot. Ito? Uy. 5 fingers. Saka tumalinon. Malino ka ta. Pig sa tama nata. Madi ka mawakot ta. Oh, baka mabartat ka ta, dimse. Gumalis-galis mo. Ay, gawalis ka Ay, rin. masarap. Dahil mo ni mga sayang. Ah, dabudo talaga mo. Try mo naman mo. Ano di mo mati. 5 fingers ati boy. Kasi plug na nga sa... Hasta ta ni pang samgyup. Kasi na. Eh, pachin na. Ato yung tanya eh. Pati na lutaw. Karo kayo mo to. Isaw-saw mo ito na maluto. Hindi, dakta. Labudo pa iso. Dabudo. Atin na. Ikaw Sa ganyan. tama yun ya. Gagunyan, kumain ka na rin. No, kumain ka na din. Busog pa ako. Hindi, walang busog-busog dito. Bakit naramanan natin? Hindi na pa, gutom ka eh. Sige, sige, ano. Kapangpangan ko lang tatay. Ay, madi, mahang ka. Mangka, matibayin-bayin dito. Yo. Madi no matangtanggan na, madi ka mapapabainan. O yun, damat sa lana. 1 finger. Yan. Yun, very good. Sarap mo. Damdaman, sugat pa. Buwang ka. Sige, pailang mo muna. Hoy, Aman na yun. Sagot turti ko na. wala. Nagimos na to. Masarap. Masarap nga. Di kaya. Basok mo. Natin sa limas. Ano? Sige, kabakaan. Nagaspang ka talaga, boy. Ha? Nagaspang ka talaga. Nagimos ka tata po. Ati ti. Kwati boy. Mabuto. Sustansya ati boy. Mabuto, madi na kaya di bibig ko. Okay. May burate. Laman din dyan din. Mapinumiret. Una yun, umirit. O sige. Lanamikat eh. Ito. Sige, alamat ko ma. Kum lang nga nagkapay-pay. Talat ta ni baka mag-iyak ta ni. Baka Dalang nagsibli. taklon. Ano ko na putok ma? Eh, kuha naman di mga putok. Laling nga mga talang. Matsala. Kaya mo pa yung matsala na. Dapat matsala na. Matsala. Ura mo naman ka. Ito na eh. Repulyo. Oh, nagnanam, di ba? Malasa. Matsala kasi yun. Masarap yan. Nagapdad. Long, sakto lang yan. Kurang danon na ni. Tudi kargaam danom na. Ya, tergantung na. Kung tulasan na ako. Nigyan natin ng Mickey. Awanin. Oh, Mickey. Swerte mata. Look, mayat man nga Mickey hato yun niya. Nagkadumag ang kaabin mo. Ang kapkapin mo. Apay ko di bulong ko mamasid. Bulong ti pareya, bulong ti kabatiti, bulong ti ko ako masidama. Amami nga root masida. Oh, ati di mo sinay Mickey. Hindi pinalunan. Mabalay nata nga galing ko pa'y kalding. Galing ko mula di kalding. Ayan. Sami silang ang kan. May masata. Sanjok. Oh, di ba? Ay, na di pang samgin eh. Tangkum. Ate, kwata. Gulay mo lang ata. Oo, gulay mo lang. Tawag niya, ayaw mo kumain? Kapangpangan ko ni, sinubuanak nga ron. Tarkaan pa eh. Mga pa ako. Pre, kusing-kusing ka. Oh, madig ba lang Pati kumutong ka. Kain ng kain. Tubos ka. Sige, karga. Parang ano yan, Gupo bubigyan mo ka. na eh. Gupo mo na eh. Sayang natin nagkadun eh. Nagkado. Ha? Nyamit din, napay karkarayam na ni.
Nakatoy. Hindi, Sambrig. Alakuton sa matata. Ah, sambrig tata. Sige, bala mo. Dapat bukal na. Walang tama, baka dabudo na. Sarap. Nagrawit ka. Bihon. Ne, madam lang unay din siya. Rapas buksit na naman natin. Sakto lang. Buksit pa. Ano, tagpanampas. Ang nga roti ko anay. Umuwi, dapat talaga ako anak. 5 fingers na. Muna eh. Ang 3 fingers. Panangan na. Dito, kiwarin tanay ni Mas. Mahal. Hindi, talaga. Hindi, kaya hindi itlog na po. Luka ko. Kaya na itlog na na eh. Nananamatong. Kaya. Kaya. Suga ko. Mati tama na 5 fingers. Lalo yung isa. Kaya tayo stand. Naimas, di ba? Ni mas, pero madi. Kalangga tanak na yan. Nga mati, ori ka lang nagkarindusan ka na nga. So, mga muna kagagatan sa 5 fingers mo. Kagagatan sa liwat. Dapat yun eh, nabatin eh, sayang. Kaya tayo. Suga ko. Wala kayo, Andres ba? Sa balin sa tama na ata 5 fingers nga bagbagayo, ane. Talaga. Siguro mamantak. Limas na rin, nagnanam. Makado ka lang kamula. Ne, sa bali tama na din sin. Ang sarap na, ma'am. Malasa. Sige, agawa am tap no si kamati agad katawa damdama. Itlog. Nilasa na. Hindi, may pugsong pinakatao. Bumait siya. Lalala istinay. Las jay. Nagkatal. Ha? Mga gato ka rabukog ka. Gusto na isang pait, duwa, ulo lang tatag ko. Yun, tunong namin di kapkawin mo. Ay, nakapanuno tayo na kanya siya magstayay. Adupay ni, nagsayangan. Nagkatunyata ni sayang. Ay, ay. Ihabit mo ng dimsay. Ito mo kinikwa. Best friend mo. George. Sige. Kalambay Okay, ko, nanay. baka magmamating ako. Salamat kanya yan. Nakakaman niya ng best friend ka. Kasi siyempre, kadamot ko kami, asim yun. Ah. Tao mo lang natin, may mga ayop. Umay mo siya. Mukhang tarsiel lang. O, ayan. Balinatan. O, yawit mo. Kaya ka tayo. Oy. Kurang na. Bagam na nag-take out pa. Kalang ka na. May. Madali. Ano eh, kapoy ka na yan. Lima po. Yan, ang galing talaga. Sanay. Ayan. Bukit mo. Ah, thank you ah. Nataklo ay subi mga pati kaldiraw. Subik to bigatin na. Sige, ako kata mo. Ano kan? Sige raw, tingnan. Ating ko, naging umangan. Oo, kita iligpiyo kita ng kanyang. Makapauyok mo. Yung asin, sayang yung asin. Umano 1 kilo. Ayan. Let's go.